Nag-viral ang video din makita ang iro nga mikaon usab og iro sa lungsod sa Asturias nga alang sa uban talagsaon apan adunay faktor nga magtukmod sa hayop nga himuon kini. Matod sa usa ka eksperto nga nagatiman sa mga hayop. Sayro nato kini pinaagi ining report. Suma sa usa ka veterinarian nga maoy in charge usab sa DVMF sa Dakbayan Sugbo, Dr. Jessica Maribuhok nga dili talagsaon nga ang usa ka iro mukaon og sama niya sanglit kinaiya kini sa iro isip usa ka carnivorous. Apan mamahimong malikayan ang panghitabo kung mahatagan og maayong pagatiman ang mga iro ilabi na kadto mga domesticated na. Ang nahitabo sa lungsod sa Asturias, pagpakigbisog sa iro nga makasurvive maong napugos kini sa pagkaon sa sama kaniya. Ang nahitabo lang ato is survival na lang jud to ang nahitabo kay siguro wala sila gi-feed, wala sila water for how many days. Ana jud ang resulta kung wala na gi-feed ang dog. So last option nila is mukaon labi na is meat siya. So any kind of meat kay since carnivore sila, maski gani uban mo feed og raw. Sa dog pound sa Cebu City, dulan sa usa ka katus ka mga stray dogs ang giatiman. Limitado man ang budget gikan sa LGU apan napangitaan nila og pamaagi nga mapakaon ang mga iro pinaagi sa pagpakiglambigit sa mga establishmento sama sa mga hotel ug mga kan-anan kan sa mga leftover maoy gamiton nga dog food. Aduna usay mga grupo nga mag-donate og pagkaon nga maoy ilahang gisustener isip tawhanong pag-atiman sa mga iro. Ang mga iro giandam nila alang sa adoption din kadto magbinuotan masagop sa mga tao. Apil sa programa sa DVMF ang pagkapon o paglaygit sa mga hayop aron di na mudaghan pa. Apan dunay mga kaso nga ang mga iro di na matabang o delikado nga maoy last option nila ang euthanasia. Upat yon ang iro pinaagi sa lethal injection nga mahal usab ang proseso. Giklaro ni Dr. Maribuhok nga adunay mga iro sama nilay ka nga tiguang na apan padayon nilang giatiman sulod sa upat na katuig aron mabuhi. Makailak lang ako kay masakitan ko pag kita ganin mo lain yun. Mo tong nangita ko guway padalag letter sa mga hotels para mga yung laglamaw. Kung siya magbuhi siya iro, dapat capable siya. Kay kung dili niya kaya, dili na lang siya magbuhi og iro. Kung ang tao gutomon, dili makapaminsar og tarong. Ang iro pa kaha. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.